Ba, sabta ba? Kay broken ang person ba? Gusto na kong matay! Masakit ng mga babae! Sakit siya ka, Angel! Excited na kayo kung makita sa kong uyab ba? Oh no! Akala ko ikaw ay akin. May ayon ni mga babae, bay. Mga cheater kayo ba? Porkit, mga suro ay rata, biyaan rata. Ay, galas go ni lugaran eh. Misag isa kang motor, wa kayo makita. Layo, manggug kinis kabihasnan ba? Aw na, man motor dire oh. Ay, galas go, nag-inom man din ni day. Sa hero. Sakay na! Sakay na si mong naong. Murag lami gani mong inom-inom diha. Ana, raman na, aron chill ride ba? Muhatod man ka downtown. Atod mga itag mali nga tao. Downtown pa ba? Ay, giatay ning style ni nakainom man eh. Pero bitaw murag wa ko kasakyan dire. Downtown. Boss, pati kog tindog ang debe. Ipong na kayo ko ba? Ay, giahak man guro katawhana ka. Ako ba rin pamasahero? Ikaw man. Tindugan lang, good boss. Aron makalarga ta ba? Ay, nabuwa na, nahago na pug ko. Guniti, guniti. Walay pangayo na mo dito, boss. Aw, tinduga sana bago ka maningil. Boss, di ko kaabot. Pati ko gunit be. Na, gatay ng style ni. Saka. Sus, Ginoo kung dribira maginom-inom man mo biyahe. Ano? Tukore, tukore. Boss, pasensya kay boss ha. Nakainom jud ko ba? Kaya nasakitan jud ko. Nga sa milabot makainom ka, moinom pug ko. Boss, ay sige yoyo dra boss. Sakay na boss. Tarog drive ha. Panukod pod. Bah! Chat ka na sakitan! Ay, nabuang naman tingali ka. Basta nakalimot ka na masahiro ka. Boss, sabta ba? Kay broken ang person ba? Na by person-person na hibalaan oh. Boss, sino na? Asa di ka, boss? Naa na pulis cookie oh. Ug magsabay mi ani mga disgrasya gud mi. Yan sa palengke, boss. Nana po ka dire. Ngano man day, buot ka, kapasayro man ko. Da isog kayo. Sakay na dra. Manggunit pa gyud oh. Na manggunit pa gyud oh. Paghinay ba? Bante dire. Mahayang ka. Ay, nana po tayo pang chat ani. Sige inom. Ug mga umod ta ni ron. Ay, kabalaka, boss. Pingis ra ko. Boss, boss, ubog na siya, boss. Dili murag ikaw may hubo kay nang lago man ka. Kaloko ka! Grabe isuga oy. Sakay na! Taysa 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 murag guot na pud ta. Ay, kabalaka ra, boss. 5-5 ni. Halos wala man gani ka sa buot oh. Unya mga umod ta. Saligi ba? Yata yan ang style ni murag lain ang paminaw ni lakawan eh. Asa di ka, boss? Terminal, boss. Tay sabi. Unsa man? Call. Ay, nagsakay ba kay guot ta kay mi. Magbuot man ka. Ay, nabuang ni style ni ron. Paghinay, call. Boss, masayro na. No ay nagpasakyo na rin muna tanawa na isaw dako kayo ang isa murag snatcher. Ah, pasayro man na. Tara, boss! Ay, nabuang na ni ron. Boss, puno naman, boss. Asa ba niyo masakyan, naligid? Boss, sila sa puno ha, boss. Ay, nabuang naman ni style ni. Ganihan ako kalakawon ba. Luya ni oy. Boss, hago-hago ra ng style nimo ba? Unya ako ano eh, asa ba ko ibutang? Oh, wala kay kasakyan. Boss, balik ako sa baba ng isa, boss, be. Ay, nabuang na ni style ni. Musakay kog motor, bababahon ko. Babahan na da, madali ta. Ah, bugata ni mo oy. Boss, tulak sa boss, be. Tipid na taggas ron. Ay, nabuang naman tingali ka. Tulak na niya, boss. Bugatag agta kami sa. Grabe bugata ni agta nga ni isa oy. Boss, mga. Dali pog baktas da. Ay, si bagulubula balibag ti karon. Hinahinay lang, boss, ha? Gusto na kong matay! Masakit ng mga babae! Ah! Agay! Sakit siya ka, Angel! Ah!